Gikan na siya gidaruhan, wala. Inom lagi na oh. Mayo kay mo inom ra po di ay. Dili siya arte ba? Ang uban di man mo inom yung nana. Kauna siya sa laya. Kining kabaw bantayanan lang gid kaayo kay madaot gini sila init good. Ako kabaw, do kabuk ni matay. Nagkapos ako sa desa, mura na ako sa din nagikit di. Yang nga mga kabaw na ko. Dako ka itong kidad ay. Nya giunsa ra man to? Iwasan nila. Gikaon na lang. Ano guna no? 22 ang puhunan? Usa 22. Uy. Puros ko man ito mga pinalit. Ina, mga pinalit mo po na ko rin. Kani pinalit po laki baya di ay na oh. 30 ni. 30 imong palit na dugay na. Ulang. O bag ulang? Mahal po di ang kabaw no? Kato 25 to. Gamay pa na nya karon di dako naman na. Masugo na guna god. Nindot yung na kay kabaw basta na kay uma kay. Kung uma na kung limpyo tay. Ubos sa eskwelahan. Oo. Nakita ko te, imante, itong tinawon te. Ang picture na ko. Isa.